Jamaw ni karon guys, naglain nagang lawas. Murag padung ko asin natin, agahang sakit. Koy, mata naming koy, oy, buntag na. Koy, mata na. Mata na kay buntag na, papa mo bakod na oh. Koy. Uy. Mingkoy. Mingkoy, maho na. Maho na. Ah, bakod na. Mingkoy. Ay. Kabakod na ka. Ningab-ngab pa. Di sa dong, di sa mo ka bugnaw kay kuan man. Di bakunahan. Hi guys, masyong bunta guys. Ako na po ni si Jinbers. Karon guys, alas 10 na sa kanay buntag. Ako'y mahimuga. Kuhan ako galigad-ligad ako dari kaya nang lain naghang lawas. Bagat tagang Wako ka kasabot mo na kung kanang naipadong asin natin ba? Anang init agahang ginhawaan. Sa depekto siguro ni sa kuan guys. Bakuna gahapon. Pero ako ra, si Junjun kay wa man si Ja ka na gibati. Ako ra, tagang Ja. Murag init tagahang lawas, murag kung padung ka na ilantan. Ja, mapapoy pag gaman na mag-istorya ni nanay, nanawag mo si Ja. Kay gahapon lagi, tulo na kadlaw nga kanang sige kog tawag nila kay nagalagi ko sa kanang ilang kahimtang dito kay napod sila gipamati. Wa ko katawag kay kana lang ilang signal ja 101 po dito basta mag 101 dito hinayo kana nay signal unja nalipay si Ja kay kanang nabaksina na kuno ko kay makauli na ngaran nilang lipaja ni nanay ni tatay kay di malagi yung tako magpabaksin guys kay kanang mahagdit lagi ko ja kay mo may ang madunggan nga mga balita nga baksin na lamang kunoy kinahanglanon para makabiyahikan jawa na swab mo nang nakigbisig lang mga jud ko nga magpabaksin jamaw ni karon guys naglain nagang lawas murag padung ko asin natin agahang sakit ang dani nang murag kanang murag nagpitik-pitik agahang dani ang basta bugat agahang guys wako kasabot sa kananayan gibati pero natural naman siguro ni depekto sa kananay vaccine. Istorya sa laman ta karon guys kay wa mo koy mahimo kay kanang naglain man kanang ang lawas. Jag si Junjun ug si Gian na sila danas likod kay ga pintal sila sa kananay bike. Gikondisyon na pud ni Gian lang kanang ijahang bike kay magbike na kuno pud si Ja. Na si Gian guys amo pa nang pa-schedulean kay wa pa man pa-schedule sa mga bata ang vaccine. Pero niya na itong taga-center gahapon, sugod na kuno sila panglista sa mga bata. Muna sige yan, na muna nang ipalista kay para mapakunahan na po. Kay matumig syudad, matumig ka nang mga muli nga na, di naman makasud, ka nang may vaccine. Muna sige yan, na mo ang pabaksinan kay luwi po, doon sila maka-uban-uban naman. Bawa guys nga. Naglain maning ahang di man masamta nagang agahang mga pitik-pitik pero ningin na minungkos katong nay tambaw nga gihatag kay ningan matungog kahapon nga ug naay bation ngainom kadadto pawa kay gipamati pa wala man nawa siya gipamati ako ra mo nay gipamati natural raman siguro ni guys sa kananay gibaksinan nga kananay pamatiun kaya ako kay ang pamati mo ra magadyo ko padung hilantan kay ning init nagahangkuan ang ginhawaan singaw sang mata init mo na siguro ni guys ang depekto sa kananay vaccine dali ara pud ning epekto nga gahapon pumang pakunahan pag mata na kay lain na magahangkuan pamati magkuan man ang tap karon guys magbukayo
kay nakapuwak si Junjun o kanang isa kabulig nga kuan balubi kanang di pa siya dabong pa siya sakto jud to siya kanang ibo kayuhon 5 ka buok na tangtang sa kuan ba punggay siguro nabagatan na kanang punggay sa lubi mo tong na kuan na pungag. Di ba ito ang mga gipangadyo kay sayang mong po dahan tato nga bukayuhon baka ron dya naglain managhang kuan guys lawas kung harapod mong i-update guys sa kanang hanggi pamati mo may hanggi pamati pag bakod na ganiha lain nagang lawas mura na ko kahilantanon mura po ko kanang padung sipunon na baksinan na hinuon mura na hinuon sipunon Inang vaksin mo kay COVID-20 man to Di, inana maguna ka ng padung ng sumbi. Good morning mga fans. Ayos lupit. Ginislit naman ni Mapit na Mong no. masumbi. Hello everyone, in Giminaw, studies. naminaw na si Gibati, mura nagmanginginig. Ikaw nung kuha na screen. Hindi na ba nanuri og salad, gimaligdaan mig salad. Bawal ba dya? Kay bago pang nabaksinan, bawal ang bugnaw. Bawal diay. Bawal ang bugnaw. Jama naman mo. Tukurong niya bawal ko ng bugnaw. Aw, paglala mo bugnaw. Mislit daw ng injuhang agi. Kung Hindi diri sa hapon oy, pag mag-inject mura ko nalipong ka jud. Murag baliw-liw. Kulba man tong imuha. Nakulo na mo do. Iya ko ma. Iya din di ba mo ang kulba mo sige kulbaan. Iya pa. Wa kumingo na kanang ay kayo pumunta sa pundo ko, hindi ko dam kadungan ni isunod ako na lang sa di kuyapan ko gininject, kuyapan ko gininject. Ang og kuan di. Pabalikon ko din nagbalik ako na lang mag-isawa na naman ko Kuyapan uban. ko na sa gininject. Kuyapan tayo nag-inject, kuyapan tayo nag-inject para Inject ka after 3 days maak na ta. maganahan ng krasada daw. Hindi matay mo ba? Ang dagan nagiging makita sa gawa sa kanan. Lut nagbalay-balay ba to? Hindi nagkagawas. Pagod ka takban ka. Hindi ka na magkadelikado na mga. Kita bakod na si mama si mong kilid, alas 3 pa lang. Mama tapat sa Muna na si kakuyaw, ni bali na noon sa lain pamati. Musangil pag kuyawan ka, Yun muna na. na ka. Muna yung bipili ilahi. Siya na bibigay kuyawan. Mama nga murging kanto, puti kayo. Puti sa kamera naman na. Wak-wak. Doong na ko noon nasa Going blood to ng high blood. 130/90. Gangisi-ngisi ka. Guban gani ko no dana gaminti na. Ako rin daanon sa pag-jogging-jogging, gym. Ay tonsis na magkako dani. Tuntisim ko buwan. Ikaw lagi na ugkuan, gitsuruyan ka. Te, na ako'y salad, te. Kay bugnaw dong. Balibaran man. Mat mo ko na ng baksinan ka og bugnaw. Gibalibaran man mo ni nga Di ay, Mapay pagbaksin may namukawon mo bugnaw. imbalik ang bata dili kay malit si ate dito di atong suruyan. Kim, hatong ikutog cheese. Maloy magud ko datong bata. Gamay pa nang inabuhi na nga napakagi. Nuri kay sutir. Tanay suter na lang, oy. Sugot pinong kog manurig mga suman puto syupa, oy. Suter pagtanga. Mga yakas balay tayo may tugi suter. Sigla na sila tubig, nabuang ka. Di kaya kakatawan dito. Naman may tubig daw, ganun ka naman isuro. Makabilib ka jog bata. Bata pa siya. Gapasa na siya schooler. Maligjag kuhan salad. Gahapon nanuri siya paligya. Aman dyan na siyang palitan guys. Ug manidanhi kay maluoy mong kus ka na na May bata. mga utukar ang zombie ni kasi kandos naman. Wala pa sa Karon. Mag-imainingan na. wala pa man kay ron kay first dose ron. Hindi na naman. Kay second dose. Nadia gibutang tanan ng mga kuan. Secret Maganahan na. Malay pa pa. Kuya, masumbi binuang yun. Binuang na magud na. Mag-iningan ako sang buhok. Mura wakwak na guna. Iningan ako. Nga na tinawak-wak ng zoom. Zombie. Tanga. Nansa ni mong nilingkuran pa nga tinapuan naman na. Buti ka, balay man eh. Ano ko yung naghanap ko kay Gibati, di laman ni mo ito. Nangita check ka ba diyan? Nangita check ka ba Ay, kuy diyan? damay daw. Ay, kuy damay. Nangita check ka ba bay? Ano kayo nagnakay Gibati? Ay, kuy damay, day. Di, maura ba na imo, di, raba ka mo angkon. Lingkon. Tanan na imo Regabo di nilingkuran, si Pamugos. nganong nagpadaos-os lang Sige, tanan na imo Pamugos. ang nilingkuran. Kuyawan, mong gagawin ng BP, katulog kag BP yan. Pero siya na day.
Ikaw lagi. Sulti ta na. Mamaya pabalik ko to kuyapan tayo nagsunod na. Tulawan ra. Ako gani nga pa vaccine excited lang siya kukurog na dito. Di silinhil niya po. Kuyapan ko pa. Silinhil. Mura na ko yung oxygen ba? Nahurot na yung hangin. So, Silinhil. sus, naman si kay Gibati. Hindi naman kamuangkon kay Mana, Bugos ka dyan. pangilo na magikaw sa iro. Nakaligo na ko sa iro. maglatag na Gibati. Ikaw, sige ka ligad-ligad. Siyempre naman kay Gibati. Ito, na kay Gibati, di man kamuangkon. Wala mo. Bugos lagi siya para siya Bugos naman kawawan. siya. Para siya kawawan kay. Ay, kaya pila-pil ng imong gibati. Tanan ni mong liguran na Nakalimpyo na ko na. bitterback sa iring. Oh. Kapag na ko giring ugiro, nakaligo na ko sa iro, nakalimpyo na sa tangkal. Ikaw na sige ka diya kay ngayang. Pero sakit ka jud kang bagat tagang So baking radyo sa yung buntag silita nagagugso pa. Tapos si Papa Pag nagliw-liw. naog niya, nagsiya, pag uman, nihigda na siya diya. Wala siya balo. Kuya ko kayo, ninaog rin siya nagtulog ug balik din bro si Mingkoy. Bawag ra. Siyempre bagat tagang sakit tagang Kuno? Higda na siya ako, nakalungag na ko siya. Balik ko higda, naglimpyo na ko si Iro. Nakapaligo po ko si Iro. O, siya na, sige na sa ligad. init tagang lawas. Inom ice? Nigawas na mo ng kuhan, katong mga ipanginjik ko. Sunod nga mo Natural naman siguro ni. Natural ba sa ato sa atong papel ng kuhan? Muna yung mga gibati. Unsa kay mo pa may pagtusok mo talab day dajon nga gahapon pa man tagi tusukan. Suga ng vaccine. Puro tama, mau kusog oy. Mo ganing vaccine gani kanu sa kitag vaccine nga mura kag Na magiyo ba na inig-injik, injikan karon itagtod pangilantan. Naman ang sige ba? Iyo mo na ko ba? Manamay ka. Iya Ano ilang mano? Isag siya ni nagibati manamay gyud. Na naglusam ba? Nahuman na mga sa mga gitrabaho noon. Napadausos na siya Anggi. Ngay panamay diha kaya ako wala ko Wala. gibati. Di laman na siya mo ang. Ay panamay. Nanamay lagi siya kay ano pait ako raw sa oy, okay karamay ani. Wala ta. Mana mo yung mga puluton. Ay magpintal pa rin ko. Kuha na to ka. Tayo sa kay mo to ko may kuan. Kaysa kay sakit tagang. Mugos boy. Mugos na ino boy kada bawal mo. Mugos na ino. May pinatay ko Andrida katong nga na ba? Lie detector Oh. ba? Ha? Lie detector. Mamalita. Namutbot pa na siya. Oh. Nalagibate, may kagwa dyan. Nagganas lie detector. Nalagibate. Namutbot. Kung rinti ra ba na basta may ngilad ka. Pamalit. Gibate din Para magliktanay ta diri kitse mamutbot. Naman gani ko gibate nga taas ko resistensya nimo. Bugiro. Ikaw na noon. Tas bagresistin siya ng mga chingan ra nimo gawa. Sa iya Sakto na. Sa iya wanang kuan god. Nanireview siya ba may di siya magican kay ni Kinji ko na sunod kuya pan siya. Ang yung giunaw-unaw, di siya mainjikan, siya na lang usawa Ako mo na lahat kuya. Kuya pantari. Kuya pan. Inaya. Inigana pala sa doktor mo na ba? Oy oy. Midik. Imbis injikan di na lang. Ano kaya pan katay? Tanan ako sa dago mura magpinuti. Sabon. Pagkulit niya gapon, murag ko yung niya kamot ba? Murag kang pananaw niya sa kuwan. Injection ko murag lapis. Di man gud sakit. Kapilan ako injection na no? Wala gi sakit. Dugay pa kasi ni barog sa lingkuranan. True. Naglingkod siya mag-injik. Mana to maura? Barog dili. Ah, so dito sa kanay color. Ano ko matanaw na ingana na ko eh. Na-trauma na mangud ko na ng injection katong pag-opera nas guitir nga dagan kaadjog mga gipang tusok Wa mo di nila. ka muli kramo ato nagiluglog imong liog katubang umana kag gupira to gituktok kag yanana. Ako magigingilgigan. Pagbayop si man to. Kita siguro to siya. Sakit kaadyo to. Katubang gipislit kag yana oh. Manang karon murag matruma na kog injection. Wa mo sakit So ya to. kada to sa una ba nga sa kada to nga gioperahan ko kuan guys, guitir nga dagan kaadjog mga gipang tusok-tusok na danis Gito. ka nang. Gito pa si doktor. Ang liog. Karon makakuan ko injection murag mahaglit na ko. Pag magupira mo pag mga mo pag ipag-upira gidut-duot na gipagawa sa mga Mga nana man to gipang pislit-pislit manig tama ning gani. Mao toy
Di na malimtan sa tibok ng kinabuhi. Pagawasan ka ng murag. Ini ka ato. Hindi lagi. Mo nang katanawa ron, murag maglak na yun kung magpag-infection. Yan naman damay mo ka. Para na si Kramay lagi. Mga, di po ka May kasabot. kuyuga lagi ka mag-inject, idamay pa ko na yung siyong kakulba. Namay pa. Kulbaan ka no? Mugos Di siya pag yun. kumugos. Di siya kumugos. Kulbar, magod ka. Kulbahan ko no. Di mo kamuangkan. Tanawa. Ay, kuy damay. Ako kay muangkan man jud ko. Gibate. Ikaw, kaya ko man. Pero kanadyo kay gibate ron nila man jud ka muangkan Wa kay man moingan na pagkagduhan na ta. Oo, magkagibati na tulog na ko. Natanay mo nining kuran padaos-us na. Siyempre, kanindota ko nung... Nga naman narong di mailan man ba? Nga naman narong di mailan man jud. Nagdadya. Kadaghanan na akong nahimo sa gawas. Pero pa siyang reklamo. Pero pagka maligramo, nagapanghilo na akong kuhan. Ikaw Ako niya. kay pag mata na kay lain na magang lawas bugat naman. Mura naman ko kay lantanon. Anja guys, mura ni gamo ang vlog guys. Puro kalupukan. I-update ra mo na ako guys sa kananay. Si Bintoy, Bintoy. Pamati. Sabang ka? Ikaw Ito, trabaho na sa nagpamukumok ra ba po ni si Jag mata gani ha? Nilingab-ngab pa. Ubon po din yung ginanap ko nung umubong ko. Nagawas ko nila. Nakatawa ko kanina. Mata niya ba? Niya ano? Lagi ubuday na si Ja. Barunon sa siya. Lagi ubuday na si Ja. Anong giubo man ka? Ha? Anong giubo ka? Umuwi ito. Pagbubo. Jamora niya mong vlog karon guys. Sa ramong gi-update guys sa Epictus vaccine. Anja, daghang salamat guys sa inyong pagtanaw sa mga vlog kanunay. Anja, God bless ninyong tanan. Magyamping mo for me guys. Bye-bye.